Klaro kaayo ang gisulti ni Kristo nga warning sa niya nga dili diay tanan nga nagsigi og ampo, gasigi og sangyaw, hasta pagani ang nagsigi og himog milagro sa ngalan ni Hesus makasulod sa langit. Wa gyud siguro kaning gawali, wa gyud ni siguro. Ako, kada adlaw man jud ko gahimog milagro. Kanilang ni ang pag-consecrate aning bino og hostiyas nga mahimong lawas og dugo ni Kristo, milagro ni oy. Di ba? Nya kita magsige tag pangitag milagro ngadto sa lain-laing lugar, nya nia gyud kada adlaw nga milagro. Pero dili ni siya assurance tungod kay pari ko nga malangit dayon ko tungod lang kay nakahimo kog milagro ang paghimo sa bino o pan ngadto sa lawas og dugo ni Kristo. Privilege ra na nga rinako nga gihatag sa Ginoo pinaagis gahom sa Espiritu Santo. Privilege, dili ako maoy hinungdan ana, dili sad ang akong pagkabuutan, privilege ra gyud na. Sama sad anang mga tao nga gigasahan nga makapapahawa og mga yawa, kanang makaayo og mga masakiton. Kita porte man gyud nato makasunod ana nila kay gusto kitang maayos atong sakit, gusto kitang mawagtang ang yawa. Pero privilege ra pod na nila tungod kay gagamit sila sa ngalan ni Hesus, pero dili gyapon na assurance nga tungod kay naggamit sila sa ngalan ni Hesus, ni gawas kanang maong mga gahom nga nakapapahawag yawa, nakapaayo og masakiton, nga malangit na na diay sila na. Nya kung kining mga tawhana nga nagamit sa ngalan ni Hesus, nakapapahawag yawa, nakasangyaw sa pulong sa Ginoo, may kaayong mo explain sa pulong sa Ginoo, memorize ang tanang Biblia, tanang bersikulo, mag-away-away pa na sila kay pulos gyud sila mga masters. Dili gyapon na assurance nga makapalangit. Labaw na gitingali ning gasigig simba unya matug ra inigwalis pare. No. Aw dili sa na siya nato mahukman nga makapaimpierno na niya. Kanang gasimba ka ba? Nya panagsarasan mo simba, di pa gyud mo hogs kolekta. Wa ta kasiguro sad. Pero mo na itong bantayan nga kung kining mga tao nga dunay privilege nga makita gyud kaayo nga naa galihok ang gahom sa Ginoo pinaagis maayo kay muwali niya, maay kayo musangyaw, makapapahawa pagyawa, makaayo pag yung mga masakiton. Kung niingon si Kristo nga dili ni assurance nga malangit, atong bantayan, samot na ta. Samot na nang gasigi lagduwa sa computer, samot na nang gasigi lagduwa anang naang mga online sabong, online casino. Di ba? Samot na nang gasigig suyop, sigig inom, samot na nang gasigig puyo-puyo, sige og tinukhangay bisag way mga kasal, samot na nang naang siging dinumtanay, siging dumot, samot na ginang gahimog mga balaod nga anti-God, anti-life, sama ng divorce bill, RH bill, same-sex bill, abortion bill, euthanasia bill, ug other bills sa kalibutan, mga balaod nga supak sa kabubutos Ginoo. Samot na gina nga namiligro. Sige, lingya imong tupad. Nawa ka mamiligro. Nawa ka mamiligro. Unsa ra man gisukdanan ni Kristo? Ingon siya diri, inigsangpit ninyo, "Ginoo, naghimo kog milagro." "Ginoo, naghingilin kog mga yawa sa imong ngalan. Ginoo, gasigi kog sangyaw nimo." Nya ningon diay siya, apan muingon unya ako kanila, "Wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala." Ang babag gyud ay Ginoo sa atong pagsuod sa gingharian sa Ginoo, mga igsuon, mao gyud ang sala. Lingay mong tupad ing nawa kaysa ngutana ba? Kay kanang imong sala og di na makuha nimo, bisag makakuha pa kag mga yawa og mga sakit diha sa imong isig katawo, bisan kining akong wali makapatandog pa ni ninyo og makapausab sa inyong kinabuhi, kamo maoy malangit, dili ako. Basta ang akong sala wa nako kuhaa. Ang yawa nga naa ninyo akong gipapahawa, pero ang sala nga niya nako, yawa mangyapon na. Di ba? Unsa may mga timaan nga naatay yawa? Una, sala. Mao ginay number one. Ikaduha, kanang kahadlok. Sunod, kanang naang attachment sa mga butang sa kalibutan, labi na nas kwarta. Mao nay mga timaan nga ang yawa mo'y nagkontrol sa atong kinabuhi. Sige, laing lingi sa imong tupad ina wa ka kontrolaro sa yawa. Naa ra bay pipila nato nga ipaglalaban gid ang sala. Oh, kana lang nagpuyo-puyo. Ay sus, moingon gyud na tuo maka ng pader. Storya ra na niya. Ana, ipaglalaban gid ba? And ayaw na nagdumti ang imong silingan kanang imong igsuon, pagtingog na mo siya ba dire, binuangan kog maayo. Sige bitaw kog tingog anang buang-buang, wa man ginamo tagad nako. Nya magsige lang jud ko, unsa man kog buang ko dire, magsige kog tagad anang di mo tagad nako. Ah, mo na ito mga rason ipaglalaban nimo ang sala. Patay ka diha. Ang nangalipay ra pud ko nga dunay daghan na kaayo nga muduol dinhi, "Pader, magpakasal mi." 25 na mi katuig, 22 na mi katuig, 30 na mi katuig, diha pa gani 40 na mi katuig nang puyo-puyo, pader. Civilly married rami. Sus, ikaw gyud nakapa usab sa among huna-huna nako, luwas na mo, pwede na mo mamatay. No, hindi ko magkasal, nako, pwede na mo mamatay. Kay ngano man inyo nang gitangtang ang sala, naminaw na mo sa Ginoo. Minsan niya, ikaw pa din, nako, wapay siguro. Ako, pinaagi aning sakramentos kasal, sakramentos misa, nakahimo kog milagro pagtangtang sa inyong mga sala, kamong nidawat sa maong mga sakramento. Pero ako, duna sad ko'y akong obligasyon nga maminaw sad ko sa pulong sa Ginoo. Mao na ni ay hari, kinsa tong hari dinhi sa Israel, si Kuan Joaquin, nga iyang mama si Nehushta. Gidescribe ni sila nga mga unsa man mga dautan o kinabuhi atubangan sa Ginoo, pasabot mga makasasala. Kini si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia, mao ni ang nagrepresent or sa panahon sa mga Israel kana mga pagans, mga tao nga wa magtuo ni Yahweh, mao na sila nagrepresent sa yawa or sa sala. Mao na nga ang mga Israelita nga nagrepresent sa Ginoo makigubat gyud, makigubat, mura bag ang gubat sa una between sa tao, mga tao nga iyas Ginoo o mga tao nga iya sa yawa. Nya mapildi ganito ang iyas Ginoo, pasabot nidaog ang yawa. Nya unsa may na resulta dire? Pag abot gyud ni Nabucodonosor nga gilibutan na niya ang siyudad sa gingharian ni Joaquin, ang Jerusalem, unsa may gibuhat ni Joaquin og na iyang mama? Mi surrender, mi submit ngadto sa mga makasasala. Unsa may translation ani sa atong kinabuhi? Kana bitang pananglitan bana ka, kasado ka. Gikasal ka sa imong asawa. Na kay wa? Tubag. Ang bana ba nakasal sa iyang asawa? Naisa wa? Kusga. Karon naa man siya office mate nga napaangkan sa ilang manager nya, gibiyaan kay nabalhin ng manager. Didto naman sad nagparayg-parayg sa imong bana kay assistant branch manager man siya. Nya ang imong bana kay lami man sad kaayog lawas ning bayhana nya, labas pa kaayo kay manager goy handle, for official use only. So dili gyud kaayo siya kaning lata, hugot pa kay angay. Unsa may buhaton sa bana? Mutubay o dili? Kung mutubay siya atong bayhana, unsa man siya, nakasala wa? Sugag tingog oy. Unyag dili siya mutubay, nakasala siya wa? Nya sa inyong paminaw, di ka siya mutubay? Ha? Ambot lang. Wa ko kibaw. Mao na ingon ni Kristo. Ikaw kay wa man kay sa nagsige man ka, nagpakasal man gyud ka, ako sad pare. O sige, dili tubayan sa bana, nibalhin mas pare, ni text mas pare. Kay ang pare manager man sa parokya. Unsa man? Mutubay ang pare? Aw, mao lagi na. Makita na diha kung ang imong paggamit sa ngalan ni Hesus, ang paggamit nato sa pulong ni Hesus, labi na gining milagro nga niya sa santos nga misa o sa ubang mga sakramento, tinuod ba gyud nga makaluwas sa atong sala? Unsaon man, matud pa ni Kristo, ang tao nga naminaw sa akong gisulti apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas nga inig hapak na sa hangin, igabot na sa mga baha ug bagyo, matun-as lang dayon. Mao ra sad na ang atong kinabuhi, sige ta dinhi og simba pero dili ta willing nga motuman sa sugo sa Ginoo, inig abot dayon sa tentasyon, madara dayon ta. Dali kay tang maanod, mura ra tag si Joaquin, mo submit ra dayon. Mapariha sa inyo tas ubang mga bana nga moingon lang dayon, "Ikaw ba'y sukaran, di ba kamukaon?" Mapariha lang sad ko sa ubang mga pari nga moingon lang sa dayon, "Unsaon man, tao manggod taon ta, naa man sa ko'y kaugalingong mga panginahanglan." Kamo sa mga asawa karong panahona, so sa mga asawa portis ang mga buangona. Ay, daghan na kayo mga asawa nga nagnaa say fling-fling oy. Unya tukhang-tukhang panagsa, labi na gilaygit na, nya may kay mudasad og kondom, taod sa kondom o kana mga pills. Ay sus, mo sekreto sa tukhang-tukhang, labi naglayo ang bana, na tuan na mutukhang sad. Mao bitang daghan ako gikaunsilan dinhing mga bana, sobra na mga napo ka bana ang akong gikaunsilan nga naghilak, nasakpad ilang asawa, nangabit. Kay gimuktuo nga kanang mga asawa di na mangabit karong panahona, wag left and right na. Moingon pa man ang ubang asawa, "Oy, it's our right to be happy." Aka na din wa kay kasal, unya nakigrelasyon kag laki, babae ka, wa kay kasal, dili din na pangabit. Labi na gyud kasado ka atong imong bana nga imong gibuwagan, nya wa man mo'y annulment pa sa simbahan. Ang inyong marriage existing pa man legally and sacramentally. Nya nakig-date kag laing laki, di din na pagpangabit. Pangabit. Nya pila man kabuok ron mga asawa nga naay conflict sa ilang bana, wa na makigtagad nga nanga disgrasya sa laing laki. Daghan kay ngano man wa puy ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "For better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death." do us part. Mga pari, na disgrasya mi ngadtos mga babae, usahay ngadtos mga laki, depende la sa among hilig. Ngano man kay wa sa namo puy ang poverty, chastity and obedience. Oh, kana. Hilo man lagi mo. Unsa may solusyon? Paminaw, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya atong sundon, lig-on kay tas tanan. Lig-on gyud kaayo. Naay usa ka magsasangyaw nga international speaker na gyud ni siya sa mga seminars og both civil og kaning mga sacramental, mga religious nga mga talks, may gyud kay siya. Pag talk niya dito kuno sa laing nasod, iya sa tong istorya ha. Gihagad siya sa usa sa iyang mga naghandle sa maong event nga mag one night stand sila. That time, he was 52 years old. Ang iyang asawa, 51 years old. Na sila'y upat ka anak. Dagko na sad. In love kay niya, crush kay niya katong babae nga 21 years old. Porting gwapaha kay foreigner. Katilaw na jud unta kuno siya international meat or international flesh. Na-crush po siya. Kay lami magi sa tan-awon niya, ni hagad niya pag end sa ilang seminars nga sila mao'y nag-partners. Nisugot gyud siya. Nga niingon pag gyud kuno siya nga asa man ni nato buhaton. Si adto sa akong room. Oh, nanaka na sila ngadto sa room, sa padong sa room sa babae. Samtang saka sila sa hagdanan, niingon kuno siya sa Ginoo, "Lord, pasaylo akong daan, pero ako lang gining testingan." Nakita ko no niya ang iyang asawa nga naghilak sa iyang hunahuna. Wala siya kahibaw, pag abot nila sa room sa babae, ni dretsog tikang ang iyang tiil, nilahos ngadto sa unahan og nanaog siya balik ngadto sa silong. Nigukod tong babae niya, suko kay niya. "Nganong imo kong gihago-hago kana niya, imo ra dito kong giinsultuhan?" Nya ningon din siya, "Minyo ko. Dili ko kahimo pag budhi sa kong asawa. I'm sorry." Suko kayong babae niya, "That's a great insult to me. Anyway, wala raman unta tay commitment. It's just an enjoyment. Murag, let us give reward to ourselves just for this moment. Di man na dako nga isyo," matod pas babae, pero para niya dako na kuno kay nga isyo. Samtang naglupad ang eroplano back to the Philippines, matod pa niya, naghilak siya dito sa eroplano. Matod pa niya, "Pagkaanugon ato, Lord." Ang iyang gihilakan dili tungod sa iyang asawa, ang iyang gihilakan nganong wa to nako gidayon, pagkaanugon. Nga pag-abot na niya sa airport, nahibong siya nga wa man musugat ang iyang asawa, ang iya ramang duha ka anak nga nagdaas ilang sakyanan o gisugat siya. Wa dito iyang asawa. Pag abot na niya sa ilang balay, ang iyang asawa mo ginay mo ablis gate og musugat kay layo pa magdyutay ang ilang main door. Ang iya gyapong anak mo ni ablis gate, ang iyang asawa gabarog ra sa may pultahan. Pag abot didto, nitutok kunong iyang asawa sa iyang naong nya, siya nigakos iyang asawa. Niingon din iyang asawa, gigakosan siya og gihunghungan, "It's okay, I understand." Kasabot mo? Nahibaw-an sa asawa ang iyang struggle emotionally. Ngano man, kay ang husband and wife are no longer two but one flesh. What the husband felt and did will affect to the wife immediately because of God's grace. Ingon ana, nindog na tayo.